Naanaplatan man mi. Ngahin suon. Hi! Ini ko sa gina na. Natag ni. Natag ni nang. Di wa mi na maplat sabot mi mga ligo lagi wa galing ko ah. Tuwa mo kaligo na dyan. Nakaligo na mi. Labyo magaling ko ang tunas man. Ginamara mo na ni dyan ha. Isaksak mo na. Di kay basta gibiluangan mis ko ana. Akala gyud na. Patambaw na ni mo nang. Uy, na po ka nag-glis ka. Nag-glis na nahilin. Ayaw please kasi ako. Ngako. Na? Eskwela ni. Nagwap. Daga naman. Uy, dali sa long. Ikuan sa rilong bumba. Kay naplatan si Manong. Wa may hungaw to. Ah, man ang ipangin na nagkukulit na wa may hungaw. Uban ko bi. Bakit bugat lagi kuno to kana uri kuno to mga shampoo bro. Nadyo kuno to ingan tanan. Wa may hungaw. Ah, asa mag-open mo kamuna ko. Ha? Ano mo mag-open? Wa lagi. Ano siguro ipaabri man gani ni za kay kon kuno nay na buak basin kuno madamay ko bandi na hinung kuno ma. Kaon? Ano to pamas ka to ano? Basin. Nawrog ma. Wala sa mga niyog ma. Ha? Mani ano mo sa isa dani ma? Mabitaw ka gaming mo ganun. Manjara na i-open na sa isa karon makakita sa atin sa isa. Mali ko ko. I-vlog man po na. Kaya una na. Ay, kanyawan ako na. Anambok yung kazuli. Dijud kuno ko kuno na lamok nang. Ari lang. Ganun pa ka ko. Ano yung dili kong baw nang? Ang mga anbro gaming kami ng mga sila. Ha? Gaan man sa buo kami naman man to. Ato matog. Pahingan ba? Ang mga abri mo. Ano naman yung mga batanan ba? Ano mga bata? Nang kuan. Balik lang man ni ugma kay basin ding imo ganin magpara sa Alicia. Ang ano dewa po bungat buta muna mo so. Para sa Alicia to, pabrihan ra ni na mo kanay na buak. Sa ingon. Si Jang nanawag. Unja karon na kuno piya mo dadto. Pero isang gusto mabrihan dazon kay arong ma kuan lagi kuno tong na buak ba. Danak nakapangan naman kuno to. Di ka ni Ate G. Di pa nang dili. Lagi di man pwede sa una di ang puti ang Nalagi na imo ha siguro kay ngon magna para Alicia. Ibahin-bahin man kuno. si doktor din lamig doktor din doon. Doktor sa. Sintihan din. Pa. Sige, kurinti sa ba? Lalakaw na mo. Happy trip na naman daan. Balik ugma. Nasaan na daw? Aw. Kaman. Balik ugma nang. Pukul. Pakabuhin. Asa man ni Ito tubigon. Karon? Oh. Happy kami kay Juan. Kay mangikitan sa mi magabian. Nagtutubigan? Sa oras pa kita ni mga sa oras ko ping. Ako lang hindi Juan. Naipakuha. Ah, Palag mo sa Sobrari, nakatanda kong liksi. Ha? Nagwapa ng liksi na. Hapit mo daga. Hapit sana si Jolie din na. Wala siya. Ha, di hilak ka Hindi na. A few moments later. Dong mig merkado kay tan-aw mig kuan. Tan-aw ra mig nabaisdang. Karto ba ko tan-aw ra jud kay watay pa balik. Diba di no roy di sta siguro na. Lagi. Bulinaw. Bulinaw pa to din bulinaw. Mas ko to binasog. Nakahawing merkado. First time pa rin nga nagmerkado sa Libuho. First time pa nga nagmaribok merkado. Sabi kiri, oops. May pila, na parking. Tabo, masuda nila, buti. Sabo lagi. Ini ko ron. Ito na. Ito na. Ako na. Wala eh. Ha? Kana? Bilong-bilong. Bilong-bilong na isda ba? Ay, kailan? Kilo. Tubay ng 180 lang. Magsaka na yun. Tubay ng Orang lagi pula kamu. Nakakuha ka mo kaya. Kilo ba na? Oh, lagi pula. Tingnan rin. Isa.
Tunga na bay. Ito 20 ani? Ang sister. Hi. Pinagwapahan sa Mamahaw Karibo. ta, ginagapan. Day-day Di paghang ko ano, barad, padung na mo trabaho. Liksi, nagwat kasi mo mabe. Nagwatin sa pamahaw. Saan maghangasa nga, makaluluwi magasa. Kaso ng gamuti, day inilaw. Sabi si kuha na nga, ang kaon na pag tsukulit. Mo na mahal sukulit din na. Ito na kung kung sakit na dyan gabi eh. Hala, gayb. Ato pa pabadlong bi, paka nagamuti. Anong na ana? Paka nagamuti, mukha mo nagamuti. Hiwa ah. Mukha mo nagamuti si Za. Be, kantag luto. Bahala mo. Nagkaon mo Bahala mo nagkaon. kaon tsukulit basta makaon daan ana. Ah, lagi. Lakag luto, ara mo kag Chocolate. tsokolet. Mo gugug papairik, di mo angay masakitan ka. Pandesal. Kasi sa may magugus-gugus ni mo sakitan kang ipon. Agay jay pinangga kunos kuan gi ko di na. Ada. Gisakitan nagipon, ginana ito na irik magbatang gamay. Amo na si Eric magbadlong kay si Eric may masakripisyo. Di kuha na eh. Di dali magbantay? Baan gani ko gabi kay sa uwan kung gabi dyan. Nakuyawa po ning parang abutan na dyan ng iri. Pinangga dyan ni Za. Sana all di man na imong papa, ano yung papapabutan. Pag imong papa ara karon ni butas Ginoo. Pilangga ka na irik. Mo rin di pataka og paka chocolate. Ano na kuno pataka kay si Eric magsakripisyo. Mabila rin ni kagabi. Gugus lagi si irik kung sakit ang ipon, magbatang gamay. Lagi ko di ko kakagasan. Na, maduli ka kagasan kang papairik. Si Mama Zulig sa kitang ipon, di mo nitag doon. Ikaw nun, gitagad. Oh, pilaman. Sa pila man. Una man kuno. Kana jay. Muli ka pa dito? Kuya, wag isuot na nila isang news shoes gikan sa Canada. Set sana all. May Canada. Gikas Canada. Subhan. Kasi subhan sa ato. Lihian. Kana ba, nanarog yung mama. Nagdarog na kang saging. Hindi naman to. Bahala mo kang tsukulit kung kaon daan luto. Nalaga ka lang una kaya kang chocolate. Basta kayo kaon daan ng kuha. Lahay pala kong chocolate lagi. Kahit ping Hala, mahipil ka mo sa kang Aliana. Atun ka kag ipangga mo ganda siya isang papairik mo lang yan. Kila ko nang imong palitaw, Zul. Di palitaw ni Julie na, ha? Alam tukar na pud kaya na ilakina. Oh, ayan na. Ibanan ko no kanang kuhaan. Naiword si Julie di mauwa, may kawas alis siya. Katong naghatag dani, ningon sila nga Jul. Ibanan laman na nimo kuha. Ning ko, sa may ibanan ni nga kuhaan ba? Na Julie, naglibog ba sa ibanan, kaya wa man ibanan sa ato. Sa ato panalis siya, bahinan. Kuhaan. Kuan. Bahin-bahinan, sa ibanan man ka. Ingon mi sa nga ibanan laman na nimo Jul kay daghan man na, kay gamay ra sila didto. Nag-ibanan ako ni Ja sa pamilya Burato ang ni stage. Kaya naram ako sa Maribuhok. Kaya ha pa ni balik sa box. Kay aron makatilaw ang mga apo narang ang mga Apos Cortez. Gawas ng tong Apos Garcia kay Usara di ka kusara sa kabaso nang. ja, sakto ra na. Ibabaw na ng pizza yung mode tulo, yung mga pizza yung magbawag mode to. Mazupot pala ba si inom ganito kay katrasugar. Oo, may pagkainumin ng mga batado, kaya rawa, nakatilaw nga na. Nagsaraga. Kani si nga kapigi kani ni Ate Riapi sa Pagadian. Pagadian City. Mo ni nga nadawat ka ako ni Bisi. Isisalamat kay ibahinan po ko. Ayaw naman ang sanina kay gamay. Di mo ram. Pure ni nga kapig ka ng great value. Marang okay ra ni ninjulong kay di sa kuan. Okay na sa mga tiguang. Magadaat mo ka naman kang 3-in-1. Nandiyan mo kung ipainom 3-in-1. Tuwag bilang ko. Stick naman to, stick. Katulang stick, nagkaroon nag... Kaning Basig, ako na, Zul, kanay, mas, kung ito magalingan. di sura ni kape pure man ni kape. Maso pa ng pure kaysa 3-in-1. Ah, magdas alisan na nga ako, ah. Kaya humot ba nga mura na ka ng Duha-duha pa man ang gagbay. Ina pa may kape isa lain. Parang buta na din yan. Gikan ni Ate Janet ni. Manihang bahin. Ibanan po ko ni mo. Ibanan. Kasi nga, team, namilagan. Tin Hortons. Nakaling pikas. Dark Roast Premium Instant Coffee. Uy, matugay, itutulan ko sa Ginoo nga mula ako dani, na Maria Gracia. Hinatag man ni nga bang di pa ta mga tag. Hala, naman na magdagkapod. Lahi po ni Zanon. Wala makatilaw itong kape.
Kasi mahingapin ninyo, kamo lang duha, Eric. Tirik si Papa. Manhimas ko pa mga pig. Tagaan ko na si Papa. Kamutan na jud ni Mama Julie. Kan, ganahan ka itong paminta. Sa may pamintaan. Paminta mga adobo. Paminta mo na tanawa. Corn black peppercorn. Sa ano ko na? Isagol sa karne. Oh, Ato ko, di ko na ko yung nga nadaghan. Kadyo, hinatag pang chiri. Mao ni kauban sa GLBC. O, ano na laman na. ito, tagay lang ko gabay doon na itong gidi ah. Ate, ako. Kay, Tuman ka na. ay tayo magluto ko adobong manok ko ay paminta. Kana. Ano ba kadagana? Unon. Tapos bay daghan. Katong Siya chiri ko. na dagdagan pa? Pwede didaglukon. O pwede ba? Apa na na? So, nauwaw ng hadyo. Paminta diya nga. Okay, kung politik pa na, katuloy pa na. Sakpan ka, nanguha mis brato pa. Hindi na tagisa na ni nga kuan lagi. Kay wa na ko ni tao dito sa Alicia gamay ra sinanay si tatay. Dadakhan gani rin ha. Taktura na. Kuan pa din nato lang ito pagdala ni mo lang. Kani mo ba? Kapi? Kapi na lang lagi. Di ba punan? Ngito ta. Taktura na. Kay masakpan mo yung kuan. Basta kay nangadyo ko gamay. Di okay naman kay ingon magdala ibanan. Iba na lay ko no. Kuan. Kuan ko no. Nga kuan na ibanan. Kuan. Salamat, Dol. Balik na kaninang. Ibalik na. Kaya nasliksiyan. Nagtanaw ro ba? Tuguan kasi yung mama be. Di na sabi mo mo na siksing nganingon to dito pagkatala mo nga kuan. Kadungog de ka be? Ah, di ko yung na. Iuban. Uy. Uban. Di uban nga bunso na. Di biyahe, madagit tubigon. Kadungog mo nga sa ningon nga libaningan nga kuain ninyo amnesty. Kaya daghan na kaado sa A few moments later. Gusto ko nakasuway tagag nga na. Tagaan, ka kay tagaan mo tayo. Pasalamat ka ni gikan jud mi ila ni Mama Miguel aying na Jen Margaret. Aying sa Tagbilaran. Oh, Maasag ka ni, ma'am. dali ra na ka jumudaghan. Hala, salamat Ginoo. Kaniga mo. Salamat Duli. I love you, John. Nasa man ang naudlot man. Mabuhay ka na. Buhi na kay basta naa na siya gamot Dalid. oh. Dalid. Pwede pa gani ni siya mo salinsing ana. Oh kani. Put doon na nga na. Ayaw. Itanom sana huwatag mo dako na. Buwaga. Hala, mo dyan ipangandos. Kinabuhay nga ni makabuha ko nga ni. Padaghan ng uso na. Kinabuhi jud. Na may nga nag-desunang tagaan ko no. Kung zawa naman. Nawa naman sa Tulo naman. naman nga ho nang oh. Huwag na nanghanjo ko itulo na. Ndaho. Kainuan ko. Padaghana na ho na. Gusto na na pa yung paliwatan. Kaya mo naputos na nig. Agaw naman di pa inti lagi kay kanigi panggawas ni Eric mo ni naitabo na sunog. Bawal lagi ni sinit. Bawal. Kinahanglan na sa landong aroy nga ni isang dahon. Sunog. Kay gibuwag panggawas ni Eric. Para to sila to gipanggawasan na. Hindi panggawas. Kay kon kuno pa naglamok ka. Isnik plant isudul kaya nabasa sa YouTube isnik kuno swerting tanom. Wala ko snake lang panglaban. Ito ah. Halin na. Halin. Naglago mo na. Iro. Diksi. Na. Gwapa ka, Julie, at sa tagija. Hay. Gwapa mo isang mga buwak sa sud. Ha? Gwapa mga buwak sa sud ni mo. Di mga kuha na. Mga Pilipina. Nakakisang ko, nakakado. Ano naman, katkatong tong tuwasang bahay, hatong ipasod nga na. Nasa? Katuling katas putahan dapit. Namo ko yung nga ito nga. Kasi nga danan ka na si Babaw, si mong divider. Putos? Una ko iputos na aspuan po ng katay. Wala na yung mumukatay. Ha? Wala lagi yung mumukatay. Wala kay. Wala man na. Yung wala man na tubig. Di ko nang mga muli. Di na yung kuno mukatay. Kuan. Di humul. Hindi na maputo. Diyan yung wala man tubig. Dyslexia. Andahan naman yung buhat ni mo. Naman kay pang TV. Mga pagbuwak ni yung suna ni Sud. Ba, di isang lugar si Sosisawan. Ay, mga dinangkay na. Nakabuling ito kapag itos. Kanina nga buhi kami sa tubig na. Hanim po na. Utos. Kanay ka, oy. Kalipay. Para kuno kanunay lipay. Hala. Masa tubig na po ng kalipay. Nga, ani. Sa nga, andahan gikutlo. Andahan yung salinsing. Sa makakinga ng punuan, dapit. Ano to bawas? Kalipay, karaan man ang kalipay. Yaw na no. Hello ni. Hello. Wow, unsa man na? Sa tubangan, big. Iya bangan.
Ano mangan ni Upin? Dia kana Na. Wala na may Mickey Mouse. Wala kalya ng Uy, alam sama na. mo na. Tawil. Asam na. Ano na? Ano kaon di? Chok. Sana to duli makan di? Basahan sa kamala to. Ano na? Ito na nabi. Suwat lagi. Isut-sut di magud sa. Mini. On the go. Sidewalk chok. Chok lagi. Oh, sabi ko gunsa. Asa, isuwat sa Na pre blackboard. Iwa di ay. Wa. Di ko, di magpuna ni mo plywood gamay. Ayun sa sawag na to ha. Ay, Plywood gamay ba? ay ani. Ana. Isut ko no, try ko no la. Kibaw lagi siya. Mo, hindi na siguro sa ingani. Sa abrihe. Na itim. O man. Dara. Maluyo. Ali ko miraculous chok ka ng paras kuto. Kuila pa man di. Kana miraculous chok biba nga para patay kuto. Na makakuan ko na makaupaw. Labian. Lai suwat na ko no. Mugunaw ka ha, hindi ko man mo gamit. Kay Di na abi ko makaon ba. Suwat ko no. Letter L ko na be. Yung sa letter L. Isuwat. L. Kumaon mo gaga? Kanang sino Le. ba si mangan? L. Lexi. Lexian. L. Kan? Oh. Oh, di ay. Sunod. E. Oh, right. Sunod. X. Kamaman. Ang sunod ang ako sa pilido. Liwat ang tateris tong bright ka. Ang B. Di ko no. B. Bernadis. Di Bernades B Burato. Na. Di mo na. B ba? B na. B. Burato. I mana i. Bi nga Bernales ba bi mapilido. Pariharas Burato. Ana. Uyawa. Dali ra man di makamao. Papairig Bright ito man tudlo. eh. Injang ma-scholar ka po, ahayahay ka. Word kay basig nay. Oh sige, sukat. Suwat lang. Mairis masina. Iris mo na kay sukra man na. Ang ngani mo ngan. Oh. Na mairis. Ano ang papel sa aso kahadlok kay trapuhan na nagpapil. Aw. Nuog. Kaya orang master kag suwat. Dakman. Dako eh. Oh sila. Sampuli zo lang. Taas-taasi ba? Papalit sa yung papag blackboard ako. Ta. Butay lagi pa mo ABCD Jul si babaw. Oh, da, sige. Ipantay po. Ta. Oh, naghimong blackboard ni Lexia nagbongbong sindahang Julie. Okay, mairis mo na. Hindi na. Lexi. Kaya magmaestra na si Sa. Kana, malingaw pa kasi mag-cellphone. Makita ka cellphone sa pagtun pa ka. Pwede mo lang na yellow, pink, no? Kasi color to uban. Na yellow. Kung ano man lagi kagamay, bilik si Ala, ni ano man Tipas. kagamay. Tipas naman na. Paubos, sige. Bernadis. Master mo naman dugay na. Ito po diri sugod ba? No, napay ablibisis Master B. mo dugay wa kanina mo grade 1. Oh, para preschool pa. Ano na? Na, bright na. Si Rick may tigtudlo na na. Kay si Rick. Sa